Asa mo tawag kog lubiron? Pangutan inyo hani. Uy! Ano dito? Tanong Sa? dito? Sa ako na dito. Asa? Kana oh. Isa pa. Ito ba? Ana, patibakan nyo na. Oo. Kabalik pa lang ng baka. Kabalik ba? Asa diri yuta lang, lubi. Nya wala apil ka mo sagot mo na apil din ninyo ha eh. Patakar kag yaw-yaw diya. Ana ka lubi ra inyo ha. Apil na kay amo magtuna ni. Sa ako bunsagi na ni. Kompleto ha. Eh, wala manggod ka na. Pagana ko tapos na to. Oh, nya asa mo tawag ko ng lubi? Tigo. Ah, mataw ka. Sama malubi ako tawag niyo. Ati man na bunyo yung lubi. Palitong kuniron. Dili pa na final diya, dapat diri. Nindot eh tukuran asyenda diri ba? Nya ikaw kontrabante. Ah! Dili pod ko masugot oy. Ah, di pa kana lang kay trabaho imong yuta ikaw trabaho pero ako imo amo. Gago! Ganita. Ito bunsagi na ako, wala katubo oy. Hilas! Naway ng saging otro mo gawa ka ni tubo. Nya, unsa man ta manuro na lang ta diri di man tawag og lubi. Kuha ta kay Saba man kay karon dito. Unsa man ni Brad? Asa jud ta? Ang matawo nila day. Asa man ta ka naglubi? Dito kita naglubi. Naglubi pero dito ka kuha kay tag-as kayo. Sige lang god. Eh. Nakuha mo diri yuta oy. Ngano ba kainit kayo? Oh! Isa man pud eh. Ikaw, kinsa ka? Nagunsa man mo ring duha? Nami diri kay iya man daling yuta. Ug komig lubi kay oh kayo. Unsay iyang yuta? Yaman daw na ingon siya. Eh, naman ko oy. Wa ka kabalong. Ako tagiyaan ning yuta. Nagunsa man mo ano nang Oo. kuan-kuan man mo? Ako na bahala, ako na bahala. Sa biyaya. Brad, duwata na naro ko sa imong likod. Kuha man gud ni yuta bitaw. Tama mo ha? Tama mo ha? Tama mo ha?